ang atong gipang sulti pulong sa Dios, atong nasabtan bitaw no kanindot gyud ay kaayo ning misa. Pag uli nimo nakasinati gyud ta kung unsa di ay ang tibuok meaning sa misa. Diwan pa lang ta. So hinaot unta nga atong masinati kining nindot nga pagpasalamat nato sa atong Ginoong Dios. Pahinungod usab kini sa atong langit nung inahan nga si Maria, no? Kay importante kaayo kung wala si Maria, dili siya magsabak, wala niya gidawat ang hagit sa Ginoo pinaagi sa anghel, walay mahitabong ingon ani. Focus kita ngadto sa Ginoo. Ginoo gyud ha, basi nabot diri human sa inyong misa diri, picture to picture sa pinindot kaayo kay simbang gabi misa di galyo picture.